Once again. Sa mga interested nani siya, okay, mo ni maka-trade ka, kita ni pa mga charts. So mas nindot ni siya tan-awon pa naka PC ka. Hello guys, kung bago pa lang ka sa akong channel, so make sure nga naka-subscribe ka. So adto lang ko sa YouTube, then search nimo Brian Canoy, then kani mo ni siya akong channel. Click nimo na, then subscribe, then i-hit nimo na yung notification bell, on nimo all para updated ka sa mga next tutorial nako about Bitcoin trading and other tutorial stuff nga ako gitakil ani nga channel nako. So continue ta sa atong video. Right guys, so discuss na ko sa inyo karon saon pag add og Bitcoin funds sa inyong Coinbase. So mostly kung na kay funds sa imong coins.ph, nya gusto nimo siya i-add sa Coinbase. So pagkakaroon man god ang coins.ph Pro dili available, which is napa siya sa beta. So sa mga trader diri sa Pinas, especially diri sa Davao, ginagamit nila Coinbase. So kaning video ni is saon siya pag transfer sa imong Bitcoin gikan sa coins.ph padulong dito sa Coinbase. So dali lang siya. Kung wala ka kabalo saon pag-create og Bitcoin, saon magpalit og Bitcoin sa coins.ph, so tan-awa lang ning video nako, first video nako ani para makita nimo. Then proceed ta, adto lang ka sa Google Play Store, and then search nimo ang Coinbase. So kaning tutorial pwede nimo i-follow sa desktop. So kay gamit man kog cellphone, so mostly magud karon nagagamit ng cellphone, so mas convenient siya labi na sa mga trader. Pero kung mag full time jud trader, so I suggest na mas nindot jud og PC mong gamit. So after nimo ma-install sa kanina, install man ako, open lang ka did create account. So after nimo mag-create og account, ang mahitabuan is mo ni ma-open nimo, kita nimo mga di ba? So then after nimo makakuha og account, sample kani mo add ka og Bitcoin funds kani ba. So balik click lang yung fund account, kani kita nimo fund account, then select ka kung asa imong utang kani Bitcoin man ta. So Bitcoin ato yung ibutang, then ato ta sa coins.ph na to. So coins.ph, so again kung wala ka nalibog ka unsaon pag add sa fund sa coins.ph, tanawa lang tong first video nako. So karon naka-login ako sa kanina ako'y Bitcoin, di ba? Sample kani gusto na ko ni siya i-transfer dito sa Coinbase. So ang mahitabuan imo lang siyang, di ba, BHP wallet, then select mo dito, then send lang ka, click mo din send. Okay, so karon pag click mo yung send, sample na kadri kasagaran nga ni diri na sa imong PHP, pwede ra bisag asa. So para makita nimo mga balance sa imong Bitcoin. So again, sa mga wala pa Bitcoin, kung PHP pa nyo nga, tanaw lang to previous video saan siya pag-convert to Bitcoin. So kani na-convert naman ni siya. Ang imong button karon is i-click nimo ning send. Okay? Then enable BTC wallet address. So kaning address nga imong ibutang diri, kuhaon nimo na siya sa Coinbase kay dali man mag-receive man siya. So di ba, balik ta sa first. Okay, so dalita balik ta sa sugod. So price, di ba, mo ang default. So imo lang ni add, click ning fund account button, then Bitcoin ta nga wallet kay common man gyud ang Bitcoin, kay murag general jud siya nga may gina kuan ron, popular jud kay siya nga cryptocurrency. Then mo ni siya makita nimo, receive lang ka, receive Bitcoin, then mo siya only send Bitcoin BTC. So kani pod make sure pod nga mag-send ko og funds sa Bitcoin, make sure nga dili siya PHP, make sure naka Bitcoin na siya, kay naay possible nga mawala imong funds. So careful po ta ana. So make sure gi-follow nimo tong previous video nako para at least
na sure jud ka nga Bitcoin jud ang funds nga imong i-transfer. So again, send nimo. Okay, then enter BTC wallet. Okay, then adto ka sa Coinbase, click lang mo ning I understand, then hindi ka scan so since cellphone mo itong gamit, click lang mo ning copy. Okay, then pag copy nimo adto ka diri sa send to, then paste nimo, make sure nga tama yun siya, okay lang, then okay, ito rin naman na siya ang sending. So since Bitcoin man atong i-send, so i-sure yun na ito nga Bitcoin yun na itong i-send. Okay, pag PHP man gud ka nya ang naka-receive diri is Bitcoin, tama. So pag ingana imong instance nga imong buhaton, naay possibility malusing ka or mawala ang imong funds. So make sure nga gi-select nimo ning BTC, then amount sa imong i-send. So sample 0.01 na sample lang na, then imo lang siyang I understand. So kaning low medyo dugay-dugay yun siya, pero masend text mga 30 minutes or depende na po sa coins.ph. So medium kung gusto ka nga mabutang layon madali, i-priority niya ang imong select lang ka, pero napoy charges, kaya mag-base sa priority sa imong charges nimo ana lang. So okay na, then after nimo okay na ka, slide lang nimo. So pwede ra slow kung nagtipid ka para at least less lang imong charge. Ano siyang slide dire, then magpinding na siya, makita maghulat na lang ka nga mabutang funds sa imo ha. Okay, so bali after nimo dira receiving, so mga around 30 minutes or sagaran makuha ang style kay expect na ko pagkaugma pa, i-check lang ako pagkaugma na siya dayon diri, just ma-available na dayon na siya diri sa imong BTC wallet. So ana lang sa pag-transfer sa imong Bitcoin funds from coins.ph to Coinbase. Kung na kay pangutana, so comment lang sa baba. Kunya karon pod is same lang yapon sa process sa XRP. Kung na kay gusto na may XRP, ECH o Ethereum. So sa Coinbase is na may Ethereum. So yung ato lang yapon, receive ka, I understand, happy mo ng address, ato ka sa Ethereum, send ka, then to wala pa man ko Ethereum, magkanalan pa ko mag-add of funds. So ana lang, same process lang. Kung nalibog ka, comment lang sa baba kay ako kang tabangan saan siya pag okay. So ingana lang ang pagkuan sa coins.ph. So daghan og features ang coins.ph. So actually kaning Coinbase ug coins.ph is similar lang siya. So na difference lang niya is bali popular ning Coinbase sa gawas, which is maka-trade pag kada trade, not unlike diri sa coins.ph nga ang ilang Coins Pro nga trading platform, which is ginagamit, naka-beta pa siya, kita man niyo diri ka-beta pa na siya. Kung i-login ako na siya, login ta Coins Pro. Okay, kung i-login ako siya, waitlist pa ko. So akong pakita sa inyo para at least mabala mo. So login ko. So, ang login details nimo sa coins.ph same gihapon din sa Coins Pro. So kaning Coins Pro man siya ang trading platform. So later or next video na lang ako ni siya itudlo nako kung makapasok ng tadre. Pero kani nga platform same sa Coinbase Pro. Ang Coinbase is only a wallet nga, dito ka magputang sa imong mga coins. So okay, login sa ko. So login ta. Then okay, similar, so sa na-verification code, so i-check siya sa email, pwede naman siya i-check sa email or pwede po SMS. So nakasend naman sa email, so ato na lang i-check sa email na to. So ato lang ka sa email nimo. Okay, then mag-send na si coins.ph o verification. So mo ni siya ang verification, copy lang ka, copy, then balik ta dire, paste. So mo ni ang
gamiton nimo pag login pag mo kag coin. So ayan, Coins Pro is still in private. So mo nang ang suggest sa tanan ron is Coinbase Pro kay makagamit ka sa iyaha nga walay problema na di pa ka mag waitlist. Okay, so ato ta sa Coinbase Pro. So again sa Coinbase Pro ang iyaha pong entrada diri same lang login lang gyapon sa login nga imong ginagamit dito sa ah ah, dito sa okay, same login lang gyapon gamit nimo sa Coinbase nga account kaning Coinbase Pro. So pro.coinbase.com is platform na siya sa trading exchange. So pahin na ako net. So ano siya, kita ninyo ano siya. So gamit sa mga pwede pud Binance. So katagan mo gay makaingon nga medyo complex gamay ang Binance. Sa mga interested nani siya. Okay, mo ni maka-trade ka, kita ni pa mga charts. So mas nindot ni siya tan-awon pa naka PC ka. So yun, login lang ka na lang. Then same lang siya. So kung na kay amount sa imong Coinbase which is na dere makita nimo. Kung na kay amount dere, imo lang siyang i pasok sa imong Coins Pro. So ana lang siya. So thanks for watching guys. Ayaw kalimot mag-like ug comment ka sa baba sa mga questions nimo. Share na po nga video, then subscribe. O i-on yung notification bell kay sunod na kong itudlo sa inyo kung saan pag transfer sa inyong coins.ph Bitcoin currency padulong sa Binance. So kay sa Binance mata mag-focus mo akong itudlo sa inyo ha. So kung gusto niyo nga maghimo og tutorial sa PC, pwede pod leave lang comment below kaya akong button. Pero sa pagkaron mas common jud nga mga user karon is nagagamit na sila og mobile mo nang mobile po ko naga-tutorial. So bye sa karon. See you guys sa next time.